Sa Barangay Kapingganon ug Barangay Kudya sa Bantayan Island, gipahigayon ang medical mission sa pagsusi sa mga residente nga adunay gipamati sa lawas. Adunay free check sa blood pressure, sugar test ug free heart rate test. Libre usab nga gipanghatag ang mga gikinahanglan nga tambal ug mga vitamins, ingon man ang doxycycline protection sa leptospirosis. Sa medical mission, katambayayon sa Kapitolyo ang mga doctors, nurses, pharmacists gikan sa Bantayan District Hospital ug Rural Health Unit sa Bantayan. Pinaagi sa Cebu People's Action Center ug pakigtimbayayong sa mga LGU ug mga volunteers. Gisiguro ni Governor Pambari 4 ang pagpakisusi sa kahimsog sa mga Subuanon human sa mga bagyo nga niigo sa Sugbo. Ang mga lagyo nga lugar gihatagan og pagtagad ni Governor Pambari 4 aron walay mabiyaan sa pag-atiman sa kahimsog. Ako si Liani Almonia. Kini ang storyang may labot ang Sugbo.